everyone! Good day! Welcome back to my YouTube channel. Ruby Simagala, at your service! Mga ka-Ruby, please subscribe to my YouTube channel. Thank you! Hi guys, good afternoon. Nataron sa Barangay Calatrava, Carmen, Bohol guys. Kisugo mi sa kami among papa. Kisugo mi sa ahong igsoon. Nanaw mi na juta among tanaw diri. Kuan ko nun is kadakon 2 hectares pamland. Taka ko ano gikan dadtos pag naog nato sa karsada mo ni diri atong subayan. Tumo na siguro na diha pamawilan. Tu balay ko sa ibabaw nilay diri sa ubos. Kani og mako ana pwede po nimo karsadang gamay ga nagmotor or multicab. Apa mga balay daghan-daghan magbalay diri dapit tawad to ubos. Dari gamay ra diri sa babaw dapit. Ito'y kabaw. Yung mga kabaw. Way bunga ng mga pamuil ari. Way mga hinlok. Mao na ning juta ma'am. Mao ni 2 hectares. Asa nagikan? Asam yung balay dapit? Asikbit ani. Asa man yung pamuil? Asa mang buwan na tingbunga niya? Wala naman yung Ati manuno ni si Ja o na mamunga. Sagbot na no. Abunuhan. Di pa ni guwang? Tama na ingat to. Ingat to ni, na may kural ya. May kural. Pwede mga to bandit kural. Kini siya karsada ni sa una. Oh, kasada ni. Asa kani? Oh, kasada ni pang. Kasada ni sa una to. Oo ganto. Libot man ni kasada ni sa una to. Oto na lolo ma. Watas lolo ka. Noon ko aning pamuil, abunuhan, hinluan, Ginoo ko kalayo ba padaan niya. Ayaw. Diyos ko. Kani dandan po din itong isubayan. Tadi atong kauban anay nagbasak ba? Kani. Pagod pa, alikod pa. Oh, naana ka. Naana lay kuralan na nato. May mga tubod-tubod ani. Na diri o boss. Na diri o boss. Asa may yung karsada kanipod? Sa una. Puyok ni nga to. Hakot og pamuil. Pila ka puno ning pamuil ani?
Okay, uban ko dari mo tanaw ko. Danara ka. Anara lamang ka uban na tos lolo. Ngay karsada di ay danhi. Sa una. Sani ba nang? Igan sa maning mo ag. Si lumos ba sa yan eh? Oo. Pabangan ini. Ibabangan niya sa taga Pamuel dagi. O gibalik na nila. Giuli na sa taga Palm Oil nga to ni Jose. Igon sa nimo si Jose. Kuan naman na yung degree ra man anak kung side na sa relihiya. Pero wala na sila. Wala na. Patay na. Asa marong mga anak na nila? Naas usa kan man no na agtulo na sa Cebu uli ra sila kuan mo to man. Lagi kay. Tinangga diyang lolo. Oh. Dito man gud mig munisipyo. Among gisubay ang status sa yuta ba. Agrarian kuno ni before. Naglayan gani. Ja mura gi Layan. o gi-applyan sa kuan. Amo ni diri ang kuan. Nam di labat. Kaning labata. Libot na ni ngadto jud sa sud sa kuan. 2 hektar. Kani siya. Ako ana ni kanang lain na punita yak gilabatan. Oo. Lahi na pagtagiya na diha. Basak niya asa man may tubig. Kana mo ay nani man. Nga na bitaw na mo pa man dam da to ba ko. Katong da bitaw. Kapundo ra man ko ba. Sobre mga basag gani nga. Gasalig sa uwan ang kuan dire, basak or nagyay dam. Nagi dam kay magpundo man diha. Punduhan man ana mo na supply na humay. Pa. Kay ang humay masuplayan gud sa tanom hangtod nga makamutan na siya. Hindi na siya Pwede ra mo dam man tunga kuan. Ingani ba? Ang ano na Ni tunaan. sautan. kung dato kung na bitay lupa dato atang tanawon niya. Naksunod ra gud wala man mi nagdagan na ginahini ra man miglakaw. Pagubog diha. Silbi kamuray gi kuan gipadil ani ma'am. Gisugo ra mo anik padil. Katong usa dito na minalabyan kailar puto nimo kana kuno siya gihuwat adto. Katong nagmotor. Oh. Ang tanam man mi og kuan niya nang tanam siya kinsa mi ngadto si kanang ramili siya. Kailan mo siya ni Modritso? Kauban na ko no mo. Ina ko na po siya gihuwat. Kari diri patag-patag ngayon ay tubig na. Kung ako gining yuta guys kay 2 hectares man eh. Pero siglanan yan. Mukha nila fish pan. Did in mura ka na siya taman diha ngadto na ni didto pikas. Tuyok. Pwede dito to. Aring dam nimo sa ubos, imo basta sa babaw. Hindi may imong pamo. Asa na tubig din hi tinugdan. Mali di ani maubat dali ani. Di ni mo basag dali ang tinugdan ani layo. Murag di siguro. Agyang balay duulan ni. Kana mo na na. Nya diha mo nag-agi ngadto ganiha nagmotor. Libot warag layo tanaw no. Nara di. Karsada nang putong di ato ibabaw, anang naang unahan ato. Utag ing tuyok ani. Ituyok ta. Dak. Hija kay. Kuan ba nang inay para kuan nga datagbato dagat kuan kani pwede ni katamnan ng mga mais mga kuan ani. Okay, og tanggalo ning pamuel.
Pero kaning pamuwi, lugatimanon pa ni, bubunga pa ni. Timanan yung pamuila ni. Ang Grabe bunga pala pa ni pamunga Wiki. Di pa may ugraan ko nila. Wahe naman na isang Bunga pa man pakatalong sa dito. Guys, ning tujok ta. Gikan tas ubos dito tagikan sa ubos ganiha. Ning tujok ta nga ri. Ano Oo, kuno ingon nagbaka. Diyan ri sa karsada din izang ari. Kaysa una. Bibit na biyabas. Pagkakuha na mo eh. Ba. Asa ni tudling. Ato ba tudling? Napuno na kamersiko ang karsonis. Dugtong gamay ito. Dito suwan ka nung ay. Mukong ito. Sari na. Sari na. Mo, manay katong kuhan. Mo, manay katong muna tayong itong kahoja rito. Muna kaya diyan lang. Okay kayo. Amo ko na yung nagyana namin ko ano ko na mga kuan. Oh no. Ah, gahi man gahi. Gahi man. Gas mo na tagtan ah. Majuta. Oh, dako kay babaw oh. Ko ay babaw dako. Dara, okay ba di ah? Iya. Oh, di ah. Gi. Ay, nabali na no, dugay man magikuha. Ano po to dagdahon. Makani mak. Dari ay, ayun na, kari kuari. Kani ba duha? Ayun na, faster dali. Tara. Ay, nang tagak. Di ano man yung tagak na naman na. Oh. Bitay. Wala. Kaya? Di ako na. One eternity later.